Hubas-hubas na ang tubig baha sa Jade Valley Subdivision, Barangay Tigato, Davao City, pasado alas 9 kaganiyang buntag. Pero kagabi puwerteng lauma ang baha sa lugar tungod sa siging ulan kagahapon tungod sa low pressure area. Sumala sa residenteng si Dodong Abanes, abot liog ang gilawmon sa baha, human miawas ang Davao River. Bahaan mi na pila mong mga gamit. Na stock lang pud mi didto Dali nagpatuman og preemptive evacuation ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga residente og temporaryong nagpasilong sa evacuation center. Apan ang ubang residente, nag-inisyatibo na lang og bakwit padulong sa mas luwas nga lugar. Sama na lang sa pamilyang Morales, kinsa wala na nila giulat pa ang mga rescuers. Og daling misubida paingon sa Joliville Subdivision Covered Court. Lisod jud kay sir kay ngano kanang lisod ang mga bata nya. Ikaduha pod kanang ang pagkaon wala pa jud mi kakuan karon diri sir ba. Ay wala sir, wala kay mitulog sir oy. Ang amo lang jud nadala kay sinina lang jud namo kay tungod kanang pasulod man gud nang amo agot. Dali sab dayong nang hatag og pasiunang hinabang ang City Social Welfare and Development Office, kusina ng bayan, ingon man ang Barangay Tigato sama sa pagkaon og modular tent sa mga bakwit. Nagpatawag ko karon og presensya sa DPWH, gitawagan ako si Engineer Ragasa nga kung pwede ma-check sa inyuhang mga engineer kung unsa gyud possible na himuon nga diin kung aduna may moabot nga baha diri sa Tigato nga pagbaba pod sa tubig mo subside dayon. Kay kung kanang imbornal lang ang ilahang saligan ug kanang pump station, makatabang man na siya, pero dili siya enough nga makagawas dayon ang tubig. As of 9:30 kaganyang buntag, ana-ana sa 607 ka mga pamilya ang namakwit sa covered court sa barangay. Nakatakdang mag-apod-apod og hinabang sa mga bakwit ang lokal nga gobyerno sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!